nice people, ka mga marites, mag-food tasting and food drinking kami today. Ito na yung coffee flavor. At ito na yung original flavor. Ito na yung chiffon DXN coffee flavor. At saka ito na yung original chiffon flavor. So, mauni ka mga nice people. Ato ni ipatis sa akong tulo ka voice kung asa ang pinaka the best nga lasa, because my husband, he suggested to me na I will try the DXN coffee flavor, sabi niya sa akin. So mauni ka mga nice people, ka mga maritis, magbagut-but na sad ko no, akong i-introduce ninyo kini ang product unsa ni nga locally blended juice drink. So pag yun may makainom ing ani, ang flavor ing ani mao ni ang calamansis the day. So mao di ay na. Next atong i-introduce ning light blow. Ang flavor ani pomelong and lasting love. Wow, kanindot ba ang kanyang name. Say flavor ani beto ni tanawon. Akong i-introduce ninyo usab kini nga flavor Guyabano Badi Batchu. Wow, burang kanta. Guyabano Badi Batchu. Okay, so kinsa kay mong inom ani gusto ani? So diri ni nato ibutang. So diri ni nato ibutang. First time ang akong bunso gusto niya root beer daw ang iyang imnon. Kay wa pa kuno siya naka inom og root beer. So atong paimnon kay aron makatilaw para no more ignorante sa iyang test. Okay, so Tasting. Food and drink tasting. Testing. Ay mag-taste kag food o drinks. Dili ko. Hana ka. Excited ko mo inom sa root beer. Wow, excited na siya. Excited na di ka? Oh. Post be. Asa may imong gusto? Kani ani siya? Nindot ra ba ni tay? Guyabano Badi Batchu. Wow, oh. This is for you. Guyabano. Kini siya kanang DXN coffee flavor. Oh, Chocolate. Di na chocolate, DXN kon maghimo na puta sunod sa mo na chocolate. akong giingon na coffee flavor. Oh, your wish is granted lagi ingon bitaw ko. Oh, hindi ko alam man. Oh, your wish is granted. Wala na luto. Oh, kanindot oh. Oh. Wow, very nice. Pagtoke. Okay. Oh. Taste ninyo ha. Motis tay ngani kini unsa toy flavor ani? DXN flavor. Oh, DXN flavor imo kuya. Kini original flavor. Oh, this is original flavor. O di ba lahir ang color? Fluffy na. Very good ba ang coffee flavor? Ang original. Okay, sad. Oy, aprobraman. Asa may mas lami? Okay. Mas maragang di exen kay fluffy man siya. Ha? Ang exen kay fluffy siya. Oh my God. Imo. Asa may lami? Fluffy. Silang duha. Silang duha. Unsa nang flavor imo kuya? Calamansi. Kalamansi. Be ako nalay open sa imo kay di ra ba kakatigo? Atong i-open kay basing masama ding atong sir. Guyabano Badi Batchu. Wow, guyabano jud. Guyabano jud etay. Usa ka baso puno di ay. Dumot po ra bagayuban no? Be, atong pangutanon kung unsay lasa. Aslom dili. Mo. Dili lang kini na mahurot. Oh, lagi sige lang. Ako ni ipa nay. Oh.
Unsay lasa? Uy, Ikaw. lami man. Imo. Ako. Magdiyaw ka. Tilaw. Tilaw po ko. Patilawon ko nila tanan. Bahala magkakuha na gumawa eh. Lami mo po. Imo. Kalamansi man day kadyo. Napaagan ni imo oh. Pamilya. Ang karipon. Mga jo po ko. Perfect. Ang guyabano flavor. Kari apod, pag inom na ho, perfect sad nga kalamansi flavor. Aga nang imong burag something cola, root beer, nagsagol ang lasa. No? Nay mo na ni nay. No, wala na hilagyan. Speak English. Food's delicious. Food delicious? Yun lang. Oh, sabay mong ika-istorya. Ato na sini. Sabay mong ika-istorya. Sige na. Masarap. Anong masarap? Alin dito ang masarap? Ito. Ito yung dalawa. Okay. So, okay ka mga nice people. Okay mga guys. Thank you for cooperating my vlog today. Trying hard to speak English to understand other people, other country. I speak English sometimes because I wanted to know other country to know what kind of vlog today. My vlog family today. Sakto ba? Ang apa English. Ang Ano na lang, tingog kaya yung English is na expired na. Expired. Okay ka mga nice people, okay ka mga marites. Food, thank you for watching my vlog today. Food and drink tasting. Tasting? Okay, taste. Food and drink tasting. So, we try new thing para hindi tayo mag-ignorante sa atong life. Life is so short and always thankful to the Lord na mayroon tayong food and buhay pa tayo, di ba? So, okay, sometimes family is not perfect but family is very important. Okay! See you on my next vlog! Bye-bye! Manghatag po ta, oy. Thank you. Hatag sad po din ako sa akong mga pag-umangkon.